Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga magatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Ani ay good news human sa bad news. Cebu City Police Office COVID-free na human makarecover ang tanang mga pulis nga nataptan sa virus. Gisiguro usab sa kapulisan nga makaboylo na usab ang ilang serbisyo sa katawhan, ilabi na sa pagsumpo sa kriminalidad bisan nining panahon sa pandemya. Samtang mayor sa Dakbayan sa Cebu may pahibaw nga napugna na ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Ania ang report. Usa sa mga grabing napiktuhan sa coronavirus disease ang kapulisan sa Dakbayan sa Cebu, sanglit nataptan man ang 113 ka mga sakop nini. Gani dunay duha ka mga pulis nga nakalasuman mapildi sa kagaw nga nakapikto usab sa naandan nga police operation. Matod silang hepe, Police Colonel Josefino Ligan, ilang gipaningkamutan nga masunod ang disiplina ug basic protocol sa ilang organisasyon aron sila molampos. Dunay usa nga nahabilin o last man standing sa isolation facility nga ginakdang i-reintegrate sunod semana human pildihan niya ang virus. Happy to announce that Cebu City Police Office is COVID-free. Personnel of Cebu City Police. Hopefully, wala na matakdan usog. Gipaniguro sa Cebu City Police Office nga hugot na silang moserbisyo di lang sa pagsanta sa COVID-19 kundi sa tanang matang sa kriminalidad. Although ang crimes, 8 focus crime ni Maba, pero ang crime solution wala kay taka malihok ato kay nangaigo man natong mga pulis. Samtang ipahibaw ni Mayor Edgardo Labella nga adunay dakong posibilidad nga mapaubos ngadto sa MGCQ ang Cebu City. Iyang ipadayag nga na-flatten na ang curve sa COVID-19 apan dili angayang mo kumpiyansa. O galing ma-MGCQ, plano sa mayor nga ipabilin gihapon ang pagpatuman sa quarantine pass ug higpit sab nga did-an ang pag-abli sa mga karingawan sama sa mga sinihan. Ugbot na itong una-unaon, especially with the business climate, MGCQ is really favorable. But even until now, even if we have flattened the curve, we still have to seriously consider the fact that the virus is still very much around. Ang Cebu City nakatala og 7 nga bag-ong kaso kagahapon base sa DOH data. Diin 1,212 ang total cases, unya doon usay 7,694 ang recoveries. If we be downgraded to MGCQ, that first of all, the health of the people of the city of Cebu will not be compromised. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mas gihigpitan pa karon ang patakaran sa Mandawi City Jail pagsiguro nga dili na malutsan pagbalik sa gusto mo payuhot og illegal nga drugas. Kay duman niadtong miaging adlaw may dadakpan human mi palusot unta og shabu gipaagi sa saging nga kardaba. Ang detalye ni Nico Serino.
sa gawa sa Mandaue City Jail na abtanamo kining babay nga mutunol unta og tambal alang sa iyang paris nga napriso sa sulod. Vitamins ug essential oil ra unta ang iyang itunol. Apan wa tugti nga ipahatod kay di mao ang schedule sa building nga mudawat sa tunol. Kuan man, bawal daw kanang solid ron nga schedule. Solid building. Nga di siya sa solid. Dili mi sa solid RDC siya. Kahinumduman, nadakpa ni atong Lunes kining usa ka lalaki nga giingong mipatunol unta og saging sa prisuhan. Apan sa pagsusi, natino nga ang usa niini gipaslakan di ay og 5 ka pakete sa gidiling drogas. Bawal pa ang dalaw sa City Jail apan gitugtan ang pagtunol og tambal ingon man saging nga remedyo sa daghang inmates nga nagka-potassium deficiency. Mato ni Jail Warden Superintendent Hill Inopia, nakadawat na sila og kumpirmasyon gikan sa PNP Crime Laboratory nga siya ang nakuha nga ebidensya. Mutimbang kini og 21.82 grams. Gumikan sa nahitabo, gimando ni Inopia mas maigmat ilang personnel karong panahuna. Ang mga magtunol og butang pasulod ang ayan sab nga nakailagyod sa person deprived of liberty. Gipa-monitor ang personnel kay basin mangita og laing paagi sa pagpayuhot og kontrabando paingon sa sulod. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, pagbaha sa sitio Tangki Barangay Basak, mihubas na. Human matapos ang gihimong line canal padong sa Karahay Creek. Si Luan meron din sa report. Kini ang sitwasyon sa sitio Tangke, Barangay Basak niadtong milabayng Biyernes, Agosto 21 dihang gisusi sa RTV Balitang Bisdak. Init ang panahon niadtong higayuna, apan ang tubig baha way hubas-hubas. Tungod sa kataas sa tubig, misanap na kini sa kabalayan sa dapit. Ang lokal nga kagamhanan ni adtong adlaw, nag-ocular inspection sa dapit, uban ang taga DNR 7, BFAR 7 ug DPWH 7 ug nasabutan ang pagbutang og 2 ka line canal aron maabagan ang drainage system sa dapit. Karong adlaw, subling gibalikan sa RTV Balitang Bisdak ang dapit ug mauna kini ang hitsura. Mihubas na ang baha ug diretso na ang dagan sa mga sakyanan nga manglabay. Usa sa grabing naapektuhan dihang nahitabo ang pagbaha ang tindahan nila ni Josel Bungaton. Kay ang tubig nakasulod man sa ilang tindahan, daghan sa iya mga paninda ang nalabay na lang sama ni ining mga diaper nga giminudo unta niya pagbaligya. Karon, muntag din nimo. Kuan kay ibangaga naman dito nagsugod. Pag Lunes, kung siguro to gibangaga nila Martes ka to. At least gamay-gamay likod na lang ang among kuan. Amurang gibuslat ang kuan dito palusot. Hinuon ana pay gamay nga banaw sa tubig sa luyo sa ilang balay. Gisusi usab sa RTV Balitang Bisdak ang kanhi fish pond ug among nasaksihan nga nabuhatan na kini og open canal nga direktang mipasumpay sa tubig gikan sa kabalayan paingon sa mangrove ug dayon sa Karahay Creek nga moy nagsilbing outfall. Mudagan naman yun na ang tubig kaya ang diri sa atong creek ato naman ang gidridge ang sa dapit diri sa atong bridge. Wala pa lang ta makapustro dito sa unahan sa downstream. Maghimo pa og laing open canal ang city engineering aron daghan na og kaagian ang tubig gikan sa kabalayan. Mag-additional ta from the fish pond gihapon, i-parallel nato diha pero diri na ta sinpig ta fence sa creek, fence sa sa cliff. Going to the creek gihapon siya. Uban ni God Ferrelien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Mga sakop sa Bureau of Jail Management and Penology sa Talisay City Jail gipaubos sa swab test. Human kapin sa 5 ka buwan nga wa sila'y uli-uli sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay. Kini aron kalikayan ang pagkatap sa COVID-19. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Jail Warden Major Crisrel Awe, ang warden sa Talisay City Jail, nga 34 niya ka mga sakop ang gipaubos sa swab test karong adlaw sa taga Talisay City Health. Ang mga personnel kapin 5 na kabuan nga mga na-assign sud sa jail ug wa pa makauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. Usa kini ka pamaagi aron kalikayan nga mokatap ang virus sa ilang mga panimay kung tugutan na silang makauli. Gipaubos sila sa swab test, quarantine ug medical evaluation usa sila hulipan aron
aron makauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Rekisito kini sa ipahigayong changing of guard sa maong prisuhan. Importante kayo para malikayan nga walay mahitabong transmission sa COVID-19 sulod sa jail o sa komunidad. Sa miaging semana, natala sa Talisay City Health Office ang 29 ka mga jail personnel sa Talisay City Jail nga naka-recover na human takbuyi sa COVID-19. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Power consumption sa tibok Kabisayan, mas mikunho dihang sugod gipatuman ang health quarantine. Bisan mitaas ang demand sa kuryente sa mga kabalayan, anay live update si Faye Marie Dumabok. Fem. Bab gitugan sa Department of Energy nga ning adlaw lang gani adunay reserba nga 448 megawatts nga system capacity alang sa tibuok Kabisayan. Kinibisan pa man nga halos tanang mga balay karon mapadako gamay gamit kaayo ang kuryente kay halos tanang sakop sa banay anaaraman. Sama na lang ni ining pamilya ni Arlene. Matud niya sukad sa quarantine misaka ang ilang bayranan sa kuryente. Kun kaniadto 850 pesos ngadto sa 900 pesos ang bayranan, karon miabot na og 1,500. Ang among gamit ceiling fan na ano ikuanay ref kay naman mo soft drinks unya ang perminggo na mo mabayaran tag 1 kapin ana 1-2 pero nabot man sa 1.5. Apan gipasabot ni Engineer Jose Ray Maleza, ang Chief sa Energy Industry Management Division sa DOA Visayas, nga mius-us na hinuon ang demanda sa kuryente. Itandi sa mga buwan sa miaging tuig nga miabot sa 2,200 megawatts ang demand sa kuryente matag adlaw panahon sa peak hours. Apan karon, ana-ana lang sa 2,070 megawatts. Unta karon, we are expecting na mga more than 2,300 or 2,200 kung during normal na unta na situation. So, ang peak demand nato is around 2,070 ra. So dako kayo ang difference. Natay reserve na 448. Mudagan lang sa 30 ngadto sa 40% ang demand sa residential area. Kay 60 ngadto sa 70% ang konsumo sa kuryente sa mga commercial o mga industrial establishment. Hinungdan nga gipasalig sa DOE nga dunay igo nga supply sa kuryente bisan hangtod pa sa sunod tuig. Kung nakasinati man og mga power interruption tungod kini sa kalit nga mga thunderstorm o problema diha na sa mga distribution utilities. Mga kahoy nga makatag sa atong power lines nga maupod na result to power interruptions. And then of course, na day mga tampering, na mga illegal connections na and there are instances na nagit trouble sa technical trouble. O kalabot sa mga reklamo sa questionable aumento sa bayronon sa kuryente, matod ni Maleza nga kundi kini masolusyonan sa power utilities, mamahimong magpatabang sa Energy Regulatory Commission. Samtang bab ni atong Hunyo ni Mando ang DOE ngadto sa mga distribution utilities diha sa ilahang pagpangandam sa sistema sa pag-distribute sa kuryente. Kini aron dili mabalda ang mga gipaygayon nga online classes. Ilabi na kay dili susama kaniadto nga face-to-face learning diin mag-abot ang mga tinunan sa usa ka tunghaan. Kay karon anaa man sila sa tagsa ka mga balay. Bob. Daghang salamat Faye Marie Dumabok sa imong live report. Mga nagjogging sa Mactan Mandawi Bridge nga mga minoridad ug kadtong walay quarantine pass gisikop sa mga otoridad. Siluan meron dina sa report. Sa post sa usa ka netizen sa milabayng Domingo, Agosto 23, gipakita ni ini ang pagdagsa sa daghang mga tao sa Marcelo Fernan Bridge aron magjogging. Sa video, makita nga ubay-ubay kanila mga minor de edad. Ang uban wala magsulob og face mask. Ug tungod sa kadaghana sa mga tao sa dapit, wala na mapatuman ang social distancing. Sa CCTV sa Marcelo Fernan Bridge, makita usab nga ubay-ubay ang mga tao, sagad mga minor de edad ang nanagjogging. Kining lane sa bridge paliko paingon sa City Hall ang nagsilbi nilang pundukanan kay temporaryo man kining wa pagi sa mga sakyanan. Ang naasoing senaryo naobserbahan niya dong Sabado sa kadlawon. Apan nagkaminos na sila dihang may mga sakyanan na sa mga otoridad sa dapit ug may mga pulis nang nagpatrolya. Bali sige man ang atong operation aning panakop ma'am, tapos na busy lang ta gamay kay naamay lain nga mga
ato ang kinahanglan nga i-comply og mga lain nga operation. Ganihang kadlawon, naatlan sa kapulisan kining grupo sa mga batanon nga nagjogging ilawom sa Marcelo Fernan Bridge ug gipang sikop. Nisuwa lang mag-jogging kay dugay naman may balik og jogging nga. Huwag may kabaw nga to ding balaod sa lapu-lapu. Mag-jogging lang ang pasingutan, wala na yung basketan. Gipasabot sa hepe sa Station 5, Police Captain J. Samson, nga bisan pa man kung GCQ na ang dakbayan sa Lapu-Lapu, gididaan pang makagawa sa panimay ang mga senior citizens ug ang mga nanagidad og 21 anyos paubos. Base sa ordinansa, pahamtangan og 1,000 ka pesos nga multa o bakha na po kaadlaw nga pagkabilanggo kadtong masakpang makalapas sa lagda, kana alang lang sa first offense. Samtang sa second offense, 2,000 pesos nga multa ug pagkabilanggo sa 15 kaadlaw. 3,000 pesos usab ug 20 kaadlaw nga pagkabilanggo alang sa third offense. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Alang sa mga nangita og trabaho o gustong makaserbisyo uban ang kapulisan, kini ang nagpaabot kaninyo. Giumol sa Cebu City Police Office ang Task Force Kasaligan nga maoy moabag sa kapulisan sa pagpatuman sa quarantine protocol. Mukapin dulan sa 10,000 pesos ang binuwan nga sweldo sud sa 4 ka buwan. Apan posible pa kining malugwayan. Gipangita nila ang adunay background sa criminology ug adunay medical related courses. Mamahimong moadto sa buhatan sa CCPO o sa Plaza Independencia, diin nakapwesto ang mudawat sa application. Kaluwasan sa mga amigo Caps ug sugbuanon ang gusto sa atong liderato nga ipatuman gumikan sa hulga sa COVID-19 alang natong tanan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bibalik na ang pagpahigayon o drug test alang sa mga drug dependent gabi paubos sa Talisay City Aftercare Program. Kinihuman na mahunong atol sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Dr. Rene Cesar Bautista, ang pangulo sa Talisay City Aftercare, nga gibalik na nila ang pag-drug test sa mga mipaubos sa Aftercare program. Human sa 4 ka buwan nga paghunong niini, gumikan sa COVID-19. Kini aron mapadayon ang monitoring sa mga mipaubos silang programa kung tinuod bagyod nga mihunong na sila paggamit og ginadiling drogas. Bisan pa man sa tabong pandemic, wa kini makapugong sa Talisay City Aftercare sa pagpadayon sa pagpahigayon og drug screening alang sa mga individual nga mipaubos sa aftercare program sa dakbayan. Ang gibadaba ng kapit 300 ka mga tao ipaubos sa drug screening kausa sa usa ka semana. Hinuon mato ni Bautista nga aduna gihapon mga nagpositibo nga migamit og shabu apan mobalik na pud sila sa uno sa maong programa. Nagiuban yung wagin magkagwanta, nagagamit yun, nagapositive, pero sa ako naibawaan ang positive out of 40 na, alay positive utsa, duha. No. Pero di kaya pong kumabalaga, kaya nibalik mo sila, ma'am. Ma'am na importante, ma'am. At least nibalik sila pag-attend sa sesyon. Sagad kanila tagadakbayan sa Talisay, apan aduna usay gikan sa nagkalain-laing dapit sa lalawigan sa Subo. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Upat ang nadakpan sa bypass operation sa Mandawi City Police Station 3. Diha sa barangay Mantuyong. Target sa operasyon ang gilagway nga street level pusher nga nailhan lang sa Angga nga Tisya. Sa operasyon kagabi, lakip sa nadakpan ang laing 3 ka mga kauban nga gilagway nga kakonsabo sa suspect. Sumani Police Major James Cunaco ana sa watchlist ang dinakpan samtang newly identified ang iya mga kauban. Mga gagmayng pakiti siguro ang shabu ay nasakmit nga mabalor o mabot sa 1,005 pesos. Wa pa kakuhay og habig ang mga dinakpan. Pari na, big
Baker pa siya ang paring Bisaya nga nag-alaga dito sa Germany apan wala nakabalik tungod sa pandemic. Ang iyang pagka-stranded aduna di ay tumungdaan nga mao ang paghatag ug pagkaon sa mga kabus. Literal nga bread of life ang iyang giapod-apod sa mga street dwellers dinhi sa Metro Cebu. Ania ang iyang istorya. Sa kusina sa Kapariang SVD, naabtan namo si Father Vincent Bahian. Wrong spelling kuno ang iyang pangalan apan maoy sakto. Nagmasa siya ug harina alang sa pan nga iyahang i-bake. Naandam na ang tanang mga sagol. Mano-mano kining gimasa kay alang kaniya mas lami ang pan kun kinamuton ang paghimo. Apan gipaniguro ni Padre nga limpyo ang iyang mga kamot sama sa iyang intensyon sa pagtabang sa mga kabus. Ang mga pan nga iyang maluto, iapod-apod nila sa mga tao nga nagpuyo daplin sa kadalanan. Ang atong makatabang kay namatay gamay talento nga gihatag sa Ginoo ang pagmasa. So akong hununaan mas maayo ko nga makapahatag ta og pan pud sa ila para pud mabusog ang ilang tiyan di lang ilang espirituhanon. Gawas sa pan, nag-bake usab siya og muffins gamit siyempre ang saging nga mao'y main ingredient ug ubang mga sagol. Gibutang kini sa hulmahanan ug gipaibabuan og mga chocolate chips aron special alang sa mga tawo nga special usab sa kasing-kasing sa Dios. Paghaon sa oven, humot pa lang makabusog na. So nakanuna ko nga why not mag-share ta sa mga kabos ba? Antun nga nangayo ko og mga donation sa among mga kaila sa Germany, mga friends diri sa Philippines ug nihatag sila no. I started 5,000. So nakahimo na tag pandisal. So then antun karon nga kuan nagkadaghan na gyud. So nakadaghan pud atong mahatag no. Daghan pud ang makadawat. Si Father Vincent duha di ay katuig nga baker. Sa usa ka bakery din siya nag-working student kaniadto busa bisan pari na siya nagpabilin ang iyang gugma isip Baker King o karon Baker Priest. Ang iyang pagpakaon sa mga kabos nagkaani usab og suporta sa mga higala niya sa Germany ug sa Pilipinas nga mao'y naghatag sa mga himuonon ug pan sa kinabuhi o gitawag nga bread for life for the pandemic. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Adunay 23 ka mga bagong kaso sa coronavirus disease 2019 ang lalawigan sa Bohol. Kini ang labing taas nga natala sud lang sa usa ka adlaw. 15 ka mga bagong pasyente gikan sa mga lungsod sa Talibon, 5 usab gikan sa Bien Unido, samtang 3 gikan sa Buena Vista. Gawas sa mga locally stranded individual sa nga taga Barangay Nueva Estrella, Bien Unido, tanang mga pasyente white travel history. Pabiling naka-lockdown ang mga isla sa Gindakpan sa Talibon o Malingin sa Bien Unido nga gibantayan sa mga sakop sa Philippine National Police Security Team, Seaboard Patrol Unit o mga personnel sa Armed Forces of the Philippines. Kinaro mapatuman ang hingpit nga health protocol o monitoring ang pagbiyahe sa mga tao labi na kining mga isla sa duol yun sa Sugbo. 559 na ka mga pamilya ang nakadawat og hinabang usab gikan sa DSWD. Samtang say gihatag nga mga bottled water nga gisod sa mga water containers sa pagkakaroon ang Bohol. Adunay 167 ka mga confirmed COVID-19 cases, 53 ang aktibo, 107 ang recovery ug 7 na ang namatay. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Talisay, naandam na sa Tacloban National High School ang tanang mga modules alang sa mga tinunan sa junior o senior high school. Hinoon nalangan sila tungod sa nahutdan og master roll ang riso machine nga ilang gigamit. Si Chelo Valiena sa report. Adunay 1,632 katinunan ang Tacloban National High School nga gibahin sa 25 ka clusters. Nagagikan sila sa 35 ka purok sa Kampo 3 ug laing 15 ka purok sa Kampo 4. 35 ka estudyante taga Bugna ug Buad. Maabdan sa alas 7 sa gabi ang labing dugay nga linakaw sa mga estudyante kun manguli na.
Apan sa adlaw sa pagsugod na sa klase sa Oktubre 5, ang mga teacher facilitator na ang muhatod kanila. For example, pila ang akong bata nga naa sityo buad 31. Kanang 31 ihapon na niya ihatag sa teacher facilitator nga ilalagay naman ni teacher facilitator sa megabox. Naandam na nila ang mga module alang sa week 1 ug 2 ug karong semana gipaabot nga masugdan na nila pag-imprenta ang week 3. Apan sa pagkakaroon nakasugat og kalangan sa pagprinta sa mga module tungod kay mayo pa nga gasigi og saad ang provider nga mo deliver sa master roll ug sa ink niini. Ang city government nakadawat man ning eskwelahan sa una pa nga panahon sin kanang RISO. Wala man lain ta mapalitan nga supplier kay naaman na sa kanila ang sole proprietorship. Samtang dugang 20 milyones pesos ang gigahin sa nasudong buhatan sa Department of Education alang sa Talisay City Division. Sa pakikinabit sa telepono, gipahibaw ni Dr. Evangel Luminarias, Talisay City Schools Division Superintendent, nga kung mahingpit na ang bidding sa dugang mga kagamitan gamit ang Special Education Fund nga 41 million pesos, paigo na kini aron matubag ang dakong panginahanglan. 20 million pesos i-downloadan ta para lang yun i-reproduce sa ato ang mga modules sugod week 1 ngadto sa week 12. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Lokal nga gamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nangita na og luna alang sa ubang mga police stations aron matukuran usab sila og bag-ong police station. Sa kasamtangan ang police station 1 lang nga nimutang sa Ulang Island ang adunay kaugalingong duha kanda ng police station. Kagahapon ipahiga ng blessing ug turnover sa bagong edibisyo nga mo kantidad sa dulan 6 milyones ka pesos. Gikalipay sa kadagkuan sa Mandawi City ang padayong pag-us-o sa mga kaso sa COVID sa syudad. Sa datos gikan sa DOH ug sa Emergency Operations Center nagkaminos ang mga kaso nga natala. 8 ka mga kaso ang napuno kagahapon ug 5 ka mga bag-ong recoveries. Apan may pipila usab sa nahawnang talaan sa mga kaso ang gitangtang na gumikan sa dobling records. Kagahapon usab natala sa syudad ang 10 ka dugang namatay. Apan gipasabot sa Information Office nga base sa records dili usa ka adlaw ra kini nahitabo kun dili niadto pang hinapos sa Hulyo hangtod ning buwana. Apan karon lang natala human makumpirmar ang ilang kamatayon base sa gi-issue nga death certificates. Sa kinatibukan adunay 248 active cases sa Mandawi, 1,720 ka mga recoveries ug 92 ang namatay. If you've seen the data in the DOH, murag ang Mandawi ang pinakaubos sa kuan because we have right now katong nahimo tong atong data management team, as I said, streamline, centralize gyud nato ang validation. So mao na nga pag abot dito sa reso dali na kayo kay every day we give them updates. Ano ay mga original song composition nga gitagik ka sa mga sugbuanong musikero isip pagpasalamat sa tanang mga frontliners samtang naosay batanon nga mi-compose o pagkanta pang good vibes alang sa mga nasindati nga nahingawa nining mga panahon karon. Si Fee Marie Dumabok sa report. Naghiusa kining napo kay nilang mga singers sa Cebu sa pagkanta sa original composition nga Daghang Salamat Frontliners. Gikompose kini ni Edgardo Butalid, ang Vice President sa Kapunungan nga Subuanong musikero. Ang bayanin na to ani mga frontliners magut kay sila man gyud ni kamot ba. Risgo kay lang kinabuhi. You've only got one life to live, so let's vibe and slow down time. There's no need to rush, you're gonna be fine. Niya usab 19 anyos nga taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu nga nakatagik og awit sa mga adlaw sa quarantine isip paghupay sa kahadlok ug kahingawa ning panahon sa pandemya. Tulo ka awit ang iyang natagik. Usa niini ang pagpahinumdum sa publiko nga everything will gonna be fine. Oo, muna ako nakita nga aside ani kay napaman sa mga good things that are going to happen sa atong life. Sa mga nurse, doktor o medical workers, dumarangitan
pulis, sundalo, mga volunteers. Walang init at law gabi, kamu nagabantay. Nagkalenlain man ang lingwahe ug ang huni sa mga musika. Apan nagkaiusa kini sa pagpadangat sa ilang mensahe pagpasalamat sa mga nitabang ning panahon sa pandemya ug pagpahinumdum nga ang tanan pohon maokey ra. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa gawas sa nasod nga nikisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.